Oh, nakakita na kayo ng ganitong motor, oh? Yung may-ari niya, no? Oh, grabe, oh. The only trike, literally na trike motor. Oh. Sus, kisa man eh. Oh, kumusta Mang Santi? Okay lang. Ata, magkapita. Okay ra, oh. Magkape. Ninduta, ay na motor, oh. Sa maning Pahimo ka na, motor. long time no see. Ato sa interviewon. Interview. Kung sa man imong gi-modify ani sir sa imong motor, ngano imong nang nahuna-hunaan? Eh, siyempre, nagkakaedad na. Tapos wala nang paggagastuhan ng pera no. Kaya minodify yung ano? Smash? Mas Smash. Tapos unsa ni 125? 115. 115. Tapos tanawa guys, oh. Grabe yung modification from ano? Kani modified ni. Oo. Modified na You niyang can put sa Shopee. Shopee ra pud ni. Shopee. Kani tanan. Legit Shopee. Pero ang main niya na axle, yung main niya axle ito likod. No? Yan, Kasi Shopee po dyan. ansay tawag ani? Swing arm. Swing arm? Oo. Ito original to, swing Original arm. yan, oo. Tapos minodify mo itong anong tawag nito? Yung, Ito yung may kadena ba? yan yung sa, yung sa swing arm. Swing arm na ni. So kinabit niya dun, may bracket. Utilize pa rin yung old na swing arm. Para magka-duha na Duha. isang absorber. Shock absorber niya, duha. Oh. 1, 2. Oh. Tapos yung muffler niya, modified rin. Pinagay niya sa gitna. So malinis yung motor niya. So walang muffler na. Oh. May bago. Pero nasa tunga. Oh. Nasa tunga. Oh, kuyawa. Modified oh. Na body stabilizer. Stabilizer oh, Yung duha sakto sa, no. Sa gilid para dili magkimbang-kimbang. Kani. Para di kayo magtimpa. Oh. Kana oh, iyang disc. Iyang brake na diri sa axle. Axle tawag no. Or this Disc niya na diri. Nya kusog mo paak. Oh, Pero kani siya hydraulic yapon sir. hydraulic yan. So Pero yung sa taas, sa unahan, oh. The same. Oh. Mo ni the only bike in the Cebu na nag-smash. Grabe oh, modify. Sa man ligid ani sir? Tubeless ni. tubeless na yan. Tubeless ha kay muhiyos ni mas dako man. Play dagan na ni. Dagan ba dagan? Kusog dagan. Yun lang. Ano ko? Trike. Pero ang kuana ni sir, how about the registration? Modify. Sige sir. Trike na, trike. Trike na siya. So yun no, trike na. Grabe. 110 na naman 110. ang since body. 110 pesos. 110 pesos. Sakto. Modify yung muffler. O iyang gugi. Modify ang muffler from anto dito. Grabe. Di na motor muffler. Kuha na. Map na ako sa sa Shopee po dyan. Mas mahal pa. Shopee gyapon. Oo. Pero Thailand ang seller siguro. Grabe oh. Stock pa rin gyapon. Why i-modify sa engine? Wala pa. Grabe. So kana mo na gigamit ng swing arm, old swing arm. So grabe ang bolt ug nuts para ma-mount lang to ang likod. Yung duha ka Ani. So shock absorber ni na napag-stabilizer sa gilid. Stabilizer. Para di magkimbang-kimbang ba? So try it. dili kayo. So para dili kayo shaky. Nawa. Yang gi-mud guard dan, crash guard pagid. May crash guard. Para Crash guard mo na. samot kabugat ani. Dili? Pilay pliti timpulo bliya. Libre lang. No? Pagdaga. Libre lang pagdalaga, bugoya. Rara. Ligid sus. Ninduta. First good ninduta ko ani. So wala ra gi-modify diri sir ang mga brakes. Handbrake na. Yung sa luyo. Handbrake ni sa likod. Para sa likod so. Dati kasi foot brake yan eh. So gi-handbrake na. Mao di ay. So mo ikasulti ani mong motor. Kamusta ang rides ani?
20 to 30,000. Ha? 20 to 30,000 ang ano. Gastos mo? Mura lang. Hmm. Kumpara magpalit ka og Ulit ka, mag 100,000. 100,000 oh. Ay sa Harley Davidson, 300 to Oh, 500,000. 300 to 500,000 mo ni ang retirement bike, guys. Oh. Retirement bike na mo? May gastuhan 100,000, so ang imong other millions Ang motor ko, 28. 28,000. Oh. Nya, Yung modification, pati yung mga upgrade, less than mga 30. so Oh, less than 100. Oh. Daghan pa kay kag fans di ay mo ding kuan ha. Mo na siya latong kontakon si Mang Santi RCO. Mo na yang motor. Kung mag pa-drive mo sa Temple of Lea, Pagdaga, tops, libre. guya gini mo. Paglalaki, doble. Doble. Awa pugoy pa kay Galo oh. KYT. Ay, original lang. Ha? Original? Magkano man? 3.5. 3.5? Sakto lang. Asam karon ba sa hero ka dire? Wala. Unsa nga Negative na kay ngano Mrs. U-box mo ni? 790 lang sa Shopee. Uy, mahagbong ba si grabe, modify sa do. Awa guys, modify para dili mo shake. So grabe ang modification eh. Kani steel ni, kuan stainless Stainless, oh. para di kalawang sa. Ya carbon fiber pa oh. Yan mga sumpay-sumpay. Lagi, carbon fiber ba? Sumpay-sumpay yan eh. Sakto kayo. Muna modified by Mang Santi.